Mga si Mali na baka mag-ulang tumba daw mo. Maing adlaw no ito eh. Oh, may adlaw san. May adlaw na eh. Muro mo gihapog na suko imong tatay nako. Day, Ada, tuom ka ng tatay Simon ay. Wala ay kaso eh. nya nakakadi si Flor. Naaoy. Manugong wa. Mutagad ka na ako siya day. Ah, grabe naman sad. Kundi siya matagad nimo, ako siyang patiran niya. Ay, ano napatid-patid good. Sus, di ko ganahan o garbusa kaayo. Ay sus, anong guna siya awaya good. Ato lang na uluuluhan. Palitan na itong syupaw. Ayaw anak Simon oy. Maanad lang gunang bayhana. Siya magsigi kaon-kaon, ako maglaway lang. Karon palitan ti ka. Kung sa may gusto nimo usa ka simanang konsumo sa syupaw, apilan ti kag palit. Kana ang gusto mo. Ayaw anara si Flor nga siya na lang permi magkaon anang ice cream ug syupaw. Palitan ta mo tanan, bisag apilon pa ninyo yung pamilya tanan. Bisag manawag pa mo og silingan diha. 20 ka syupaw, pila ka galon nga ice cream. Palito na ko. Sa una si Flor na to kay nagnihit pa man. Pero karon no, kamo patanan, manawag pa mo og baryuhan. Kuya, wag ko nimo mo. Hmm. Dagan na ka kwarta mo. Di maningon nga daghang kwarta ka nang igo-igo ra ko. Ingon man ka nga kaming tanan imong palitan. Wala man ka nang nagkuhan lang ko ba nga sa kayar sa kong budget ba? Kung tanan ko. Uy, si Simon man di ay. Kumusta? Okay lang. Palit dito ice cream mon. Ah, mga untag ice cream ug syupaw Flor. Di lang sa ko eh. Wapa mo ko gutuma. Pila ka buk ice cream atong paliton mon. Ah, nga lang unta ta mo palit og ice cream mo, pamango tuma si Flor. So wag utuma. Makabusog din ng ice cream. Ang syupaw di ay. Kabusog mo sana. Sapa diha. Tara mon, sa ka natataas mon. Ay, diri lang sa tadoy kay niyaman si Flor. Malakaw ra ba meron si Helen mon? Kamu lang sang andoy diri ha? Sapa diha? Mulakaw ka nga naa sa Simon mamisita nimo imong biyaan. Nagsabot man Miss Helen. Unya naglakaw kay hindi si Simon. Tuba nga sana oy. Sa man yung bayhana oy. Mag istorya lang una ta kadiyot. Day Flor. Oh, sige ba? Pero ari lang ta diri ha kay maghuwat pa kong Helen. Ari lang sa tadoy. Oh sige. Pero Simon, palit sa tadaag ice cream ug syupaw. Kay kabaw na ka, gutom mo niya ni akong sister. Oh, way problema na. Palit ra di ay. Yaraban ni. Ano Simon? Pila man ka po. Ang kwarta ni mo mon. Ako na nin Simon. Di ayun lang na punitan ng mga nangataga kay Sayang kay Simon ko. Ay, ayun lang na doy kay hugaw na kini lang. Oh, pila man ka syupa og ice cream inyong paliton ha? Ay na punita kay hugaw na doy. Hugaw na. Ko ba ay nga madapa Sayang ka na di puniton si mata. Hugaw naman ko na siya day floor niya. Nadugana ni Simon. Pila man inyong paliton be kay atong ko anon be. Diin Pila. ko ni uy imo yung kikawat. Wala uy ka nang kabaw ka naning kamot sa biya ko biya. Oh sure di Simon ha. Pila man ka syupa og ice cream ay nang una agot. Nadugana. Pagamalit na ko guys cream ni ay floor. Di mo kumango og kwarta sa patay day. Palit. Ayaw lang nag-ihurot og palit si Mon, uy. Daghan ra kay na. Para di sa kukutumon ba mo na palit dagdag sa mga uy. Saman, pila man atong paliton. Ikaw, okay ra nimo napo imo, day floor? Ay, grabe sa dana mo. Ay, duha lang, uy. Okay lang kaayo. Ikaw, pila man kabuk imo? Uy ako basta mukaon kog maayo kay kaning papalito na kog syupaw nga daghang gamay siya rekaon. Kana imong gipamunit, dirty naman na ako na punan og kanang Oh. siya na. Kanindot ani mo nagana nito. Paliti imo, daghan imo nya imo duha ra ka buok nya ang sobra tigumala na kay magpiknik ta ninyo dito sa kuan kanang nindot nga lugar ha. Nagana ni Simon. Nya di lang ko magdugay mo palit ako daag ice cream ug syupaw ha. Sige, Flor, sige, Flor, doy, Flor. sige, doy. Ati man na gyud na siya Simon ay gyud ni siya biyahe Simon. Sige diri ra ko doy, diri ra ko. Bahala, doy. Sige, ha. Daghan ha. Mon. Oh, natagak doy oh. Natagak doy. Uy, si Kapuang jud ko kanang kuan
Anong daghan makay kagkorta? Kuan na guna day kanang tinigom ba? Kadaghan gud. Nya anong mga sisiyo pag yun. Kuan man guna siya day kanang alkansiya ba nga dako? Dako gid siguro kayo na no. Dako gyud kaayo. Akong gibuak kay napuno naman gud. Anya kaabot na sa 1,000. Sobra pa. Duta ni mo si Munsa, daghan kay kagkorta. Maghimo pa mga ikog laing alkansiya day. Kana gyung dako kaayo. Nya ako gina siyang punon. Aron ni kapuno, mga sawa din ko. Mga sawa na ka? Wala gi unta day. Aron ihatag na ko tanan sa ako masawa. Yan na kay pangasaunon. Wa pa lagi. Wa pa mo gud misugot ka na ako gud. Ha? Ako di ay. Ikaw lagi unta. Nya, masugot ka. Ha? Unsan day kada kay mo alkansiya mo nga ikapuno ato mga sawa man dayon ka. Kana gong alkansiya nga baboy-baboy day. Nya, pilion ako nga parehas na ko kadak-ah. Uy, kagamay gud ana. Musugot ko magpakasalta. Yes! Pero kinahanglan mura sag baril kadak-a ang alkansiya nga imong sudlan. Murag baril. Sure di oy. Kana bang baril sa gasolina? Nya ari lang nimo ibutang sa amo, nya hulgan lang nimo kada adlaw. Hangtod mapuno na magpakasalta. Sir. Wag yung palakwa ni Redensyo, sir. Di ka mo abot. Mayo. Kaya insulto na para na ko to kung di ko pabuton. Madahag di ka pabuton, sir. May di na sa palungo ni Redensyo yung anak. Lagi. Kisa mo lang na alihat oy. May lain na siyang bisita. Si Simon mo na, sir. Kauban ni Buni. Ha? Nanguyab ba na siya ni Flor? Mangod ni Ilin ba? Magsamok-samok siya sa akong diskarte. Kubuhan ko niya. Ta. May hapon, sir. Musta? May magkuglawa, sir. Sama mong duha si Boni. Sige pa mo pangitas kanding? Oo, sir, oy. May hunong si Pangitas Kanding, sir. But ang ragmugnaw nga. Murang kagi kumbulsyon. Eliseo! Yuhu! Ngapon niya! Nay! Uy, Sir Marlon, may hapon. Kumusta ng munday? Ay, di ataon, sir. Kaloy sa Ginoo. Nagpakabuhi pa yung taon. Ali, sir, dayon. Dayon mo, sir. Juan. Ari lang tingali ko sa gawas kay mas may din kay hayahay ba? No? Nindot kay din Ay, may hapon, sir. Uy! Len, hello. May hapon ni mo da. Kumusta? Nag-agad-agad sa kabubuton sa Ginoo. Dayon diri, sir. Ito, sir, dayon, sir. Dayon naman ta. Ayun ta, sir. Kamu na tayo, sir. Dali na, sir. Sige. Dayon. Hey! Hinay, ha, Oh, hinay. may problema. Ay, kanino pa na inyong payag. Para pa ni matarong yung Kumot namo na mo kayo. payag. Kung sa man inyong gipang bitay, asusina sa pagkita. Ay. Oh, hinay, sir. Napasensya okay, okay. Kay sir, kay wapag sa unang bahay taon. May problema. Ay, kabala ka. Kay Puhon, himuon taning mansyon. Modernohon tani inyong payag. Munday. Likod lang, sir. Mahimo na ning Munday, mansyon. alira ka ba? Modernize tani Uy. inyong payag. Ang inasal manok ng bana, anang. Oh, Len. Ano man? Sir. Duha na kabuk. Duha gani. Ang kanang pusta lang ng usanang. Kay inigday ng pauli ni Sir Marlon, iyam ko ng ukit-ukiton. Puston? Hmm. Oh, sige. Ay. Dinsyo Okay ra. Abot na. Oy, Redensyo! Nanami! Tiin man kain kadugay nimo. So, limota eh.
Apit, nahugay itong mananggot dito. Dali. O sige na, pasigdagag lang nga. Ganyan mo, Toy. Oh, karon pa. Taw-taw na. Nagapangutan na. Isunod. Oy, sir! Sir Marlo. Ay, kana. Ay, Kung nga, kanang pasensya na nyo ka, sir, ha? Sa among pagkabutang, dali. Naningka Oy, Helen! naningka ka na ko, no? Awa! Ilin, sukari na dyan kanon ba sigurot na. Uy, Nakuha mo, ko sir? daw sa saging ha. Saan doon na mo sa daw saging. Gusto na mo ato sa kamanok ba? Dili ninyo makaon ng duha. Ay, na mahurot na muna ay. Taghanap kayo na. Kanang usamo lang ang baston kitang ulang mas bahay. Ay, pero... Ah, bahala ka dyan eh. Kuha ko dahon ng. Oh. Ha? Kaya Usay na, wala dito problema. Ay, Simon. Palihog lang kong kuha dahon sa saging, be. Ako? Oh, Ako, John? ikaw. Ikaw ko. Naaro ba si Marlon? Kinaw, kadiyot rabi ito. Kuha ba lang ko na.